Kanya amin dagita. Tatantong ako agpatagar te kastoy, kastoy. Kasta. Pintas iti na yun, nagkunay, nagpatag ng asta niyo. Nagmaya, tibyo na to, patadirak to ti kastoy, kasta. Nagmay ti niyo. Kita may, hanggang ijay. Ha? Uri ka man. Di pare mo nga buibag ka ta dyan. Takot pa nga babae. Nagmaya, tibyo na dito. Luko ato yan. Uri ka man tapang ko. Pulong kinibakit ta. Pare, nagatuloy maalang at hindi. Sarap niyo. Bago. Bago. Nani? Pare! Oh, pare, apay! Ani pare. Gabi bagkat. Takatuan na nga babae dyan eh. Ada, sino? Dajay. Tatay. Ano kitang jay? Sino May tayo tipa na. na sa buwana? Laming dajay. Mare. Gitara tayo ng itap. Jay, bandang. Jay, tara kay Mare. May tilambilaming dajay. Ambing-ambing. Wait. Sino may nakatanga? Babae na Kamu, tanga. May pagla bagkat napintas nga. may taka, nagadidag jibuk na. Magit kita ka dajay. Ang babae. Ang babae na parang babae. Ano to Dajay yung Mare, dajay lang, babae? dajay. Babae na dito. May tiwa dajay. Kita Mare. Marurot tayo nakita. Saan pagkitaan pare? Siya mo pare. Siya manen. Si ka man na. Siya manen. Siya mo Alang kami nga, bayad ka pa Itinom kayo mo mga pare. Ay pare. Si kami nga mare, ape. Nakita yun ni Boy Bagkat pare. Dubi pagkat. Ida nagipulong kanya na ko Ida ka no babae na. Babae. Nakita na ka no. Ako na magkajay, pare. Apay tudon kami, pare. Ako na magkajay. Damdamang. Ay, damay. Ako na magkajay. Ka sila nakita-tat na Jay ko mare. Di banda pare. Babae ko na mo. Isunan sa nga ta ajay. Aman, kaya sila isunan ajay pare. Ajay lima basta tatating. Adi kinalabay na. Ay, Sige mga mga pare. duduhan na dyan. Pag kumanga kitang isudag dyan. Uwin mare. Yami ako ni sigurado kami. Sama na si Margie nga babae. Wain mare, wain. Sige ka pare. Sige. Wain Sige, mare. Ay, siya mo mare. Jay, makikitang data. Tatantutag patadir, tinakapinpintas na negosyo. Na, nagmayat. Nay, dajay. Sino nga babae? Kami kayong bakit? Sino nga babae? Tidamdamagay. Ki, ang awan ti babae, bakit? Ang babae sino nga tata? Ki, ni kumpare ka ata. Kumpare? Kasto ti suot na kumpare? Ay, apo, ni kumpare ka, pingamin di ka mamati kanya gamain. Ni kumpare ka ata. Nakatipid na buhok na ni kumpare ka rag. Ni kumpare ka, tapi dati ka. Nani? Babae. Oo na, nakita mo. Ni kumpare ko na nga de. Agdududa kang tumig gamain. Kung makita minay. Sino may gamin nga? Iba ka nga babae, kita man tubok na na eh. Nga, te. Right. Tuloy ka dito, Oh, pare. kumanta.